valor 50 milyones ka pesos ng mga proyekto i-turn over ni Governor Roberto Uy sa laing lima kabarangay sa Dapitan City sa ikaduhang hugna sa sunod-sunod nga pag-turnover sa mga proyekto sa probinsya. Alang sa dugang detalye sa Aeronato sa report ni Regine Cabilin. Balor 50 million pesos ng mga malungtarong mga proyekto ang opisyal nga i-turnover ni Governor Roberto Y. Uy ngadto sa laing lima kabarangay sa Dapitan City atul sa ikaduhang hugna sa sunod-sunod nga pag-turnover ni ini kaniadtong Pebrero 17 ug 19 ning tuiga. Gilangkuban og 14 ka mga proyektong imprastruktura ang giturnover atul sa mong kalihukan, din ang nakabinipisyo niini mao ang katawhan sa Barangay Uwawon, Barangay Sikaya Bukana, Barangay Napo, Barangay Baylimango ug Barangay Sinunok. Lima ka proyekto ang giturnover ngadto sa katawhan sa Barangay Uwawon nga gilangkuban sa construction of 1 unit 4 classroom school building sa Uwawon Elementary School, construction of covered court, concreting of barangay road sa Purok Parpagayo hangtod sa boundary sa Barangay Antipolo og Purok Santan hangtod sa Purok Orchid Road section, concreting of Uwawon Antipolo Barangay Road ug lakip sab nga giturnover ang responsibilidad sa pagdumala sa bagong water supply system project. Duha ka proyekto ang giturnover sa gobernador sa Sikaya Bukana nga gilangkuban sa construction of water supply system ug opening of road gikan sa Sikaya Bukana hangtod sa Barangay San Vicente. Tulo ka mga proyekto ang giturnover ngadto sa katawhan sa Barangay Napo. Din lakip niini ang construction of water supply system, construction of multipurpose evacuation center ug road concreting and construction of retaining wall sa Napo Evacuation Center. Tulo sab ka proyekto ang na-turnover sa Barangay Baylimango nga gilangkuban sa construction of water supply system, repair of outdoor stage sa Baylimango Central School ug Barangay Electrification Extension Line project. Samtang sa Barangay Sinunok, giturnover ni Governor Uy ang proyekto nga concreting of 868-meter critical section of Barangay Road sa Sinunok Oro Road. Kahibaluan nga aduna pay ongoing nga dakong proyekto ang probinsya nga pagsimento sa dalan sa Kauswagan hangtod Linabo, diin usa sa labing makabinipisyo niini mao ang katawhan sa Barangay Sinunok. Gipamahayag ni Governor Uy sa iyang pinsahe atul sa maong kalihukan nga angay nga magpasalamat sa Ginoo sa grasya nga nadawat gikan kaniya, pinaagi niini mga proyekto nga nakahatag og kadaugan og kalambuan sa pagpuyo sa katawhang dapitanon. Sa laing bahin si Vice Mayor Jimboy Chan o Banila City Councilor Gabriel Cad og Bembem Amoy, uban sa mga opisyalis sa nasangpit ng mga barangay nga midawat sa mga proyekto, nga sa kinatibuk-an mikabat og 50,242,629 pesos and 13 centavos ang mipadayag sa ilang pagpasalamat sa mga proyekto nga mapahimuslan sa matag usa sa mga lumulupyo sulod sa taas nga panahon. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni, alas sa Sambuanga del Norte Provincial News Network. Ang daping sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.